Nahunong karon ang pagpamakuna sa mga vaccination sites sa dakbayan sa Mandawi human mahurot ang kapin sa 10,000 ka mga Pfizer vaccine kagahapong adlaw. Apan mobalik kini karong Lunes human madawat ang Sinovac vaccines kaganihang buntag. Ang report ni Nico Sereno. Midagan lang og usa ka semana ang kapin sa 10,000 ka mga bakuna sa Pfizer. Subay ni ini gihunong una sa mga vaccination sites sa dakbayan sa Mandawi ang pagpamakuna karong adlaw. Wa pa hinon masayod si Attorney Lizer Malate, Mandawi City Vaccination Center Head sa gidaghanon sa mga bakuna nga Sinovac nga ilang nadawat kaganihang buntag nga mo'y ilang gamiton sa pagpamakuna sunod semana. O 10,530 nahurot na gyud gihapon. So in a matter of 7 working days. Samtang 51% pa sa 295,000 sa populasyon sa Mandawi ang na-upload sa master list nga target sa dakbayan nga mabakunahan. 70% kini sa 422,000 nga populasyon sa dakbayan. Gitagalan ang Mandawi City Vaccination Board nga makaduso sa master list hangtod Hulyo 1. Giangko ni Malate nga nanginahanglan pa silang makarehistro og 140,000 ka mga Mandawihan nga malakip sa master list. Apan masaligon siya nga makaduso sa kumpletong master list. But atong nakita man no in 1 week time nakaya man damo og kuan og almost 70,000. So nanami sa kuan na lang among pangitaunon mga 140,000. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.